Mga igsoon, ani nausap kita sa atong tinuig nga pagsaulog sa kapistahan sa atong mahal nga patron, Senyor San Nicolas de Tolentino. Bisan tuod aniya kita sa ikaduhang tuig nining atong gikahadlukan nga sakit o nahimong kahadlok para nato. Apan nagpadayon kita diha sa pagpasalamat sa Dios sa iyang kanunay nga pag-uban o paggiya sa matag usa kanato. O gani nasayod kita nga wala gyud siya o wala kita pasagdi niya sa tanang lakang sa atong kinabuhi bisan niining kalisdanan nga atong giatubang. Nagpasalamat kita sa Ginoo sa iyang paghatag kanato sa atong mahal nga patron, Senyor San Nicolas de Tolentino. Siya ang naggiya kanato usab sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ilabi na sa pagpadayon, isip katilingban sa Dios nga nag-alagad sa usag-usa kanato. Mga igsoon, ang atong tema nining tuiga nag-ingon, pagkaginasahan nga mopaambit ngadto sa uban atong ipadayon sa panabang ni Senyor San Nicolas de Tolentino, atong patron. Daghan kaayo ang gisaysay ni maong tema alang kanatong tanan, mga igsoon. Siguro dili lang sa mga milabay mga katuigan, dili lang karon og sa umaabot. Apan atong hinumduman kung unsa gayud kamaayo ang Dios diha kanato. Una, kitang tanan gigasahan niya, kitang tanan gihatagan niya sa mga grasya o gasa nga atong gikinahanglan sa atong kinabuhi. O very evident na kanatong tanan sa atong sitwasyon, sa atong pagpadayon sa kinabuhi bisan niining panahona. O nasayod kita nga diha sa pagkaginasahan, kitang tanan adunay misyon sa usag-usa kanato. Ug unsa ang misyon? Dili lang aron pagdawat o pag-angko nining mga gasa nga ania kanato. Apan labaw sa tanan, ilabi na nining kalisdanan nga atong giatubang karon. Ang misyon sa usag-usa nga ang gasa nga atong nadawat ato usab ipaambit, ato usab ihatag ngadto sa uban nga nanginahanglan, ilabi na sa mga tao nga nawad-an ni ining mga panahona. Mga igsoon, ang hagit nga gihatag kanato niya ng maong tema nga kining tanan atong ipadayon, nga kining tanan walay panahon nga mato pa ato kining ihunong diha sa atong kinabuhi. Tungod kay ang grasya sa Dios kanunay niyang gibubo kanato. Ang grasya sa Dios nagpadayon sa pagpuyo diha sa atong kinabuhi. Nga kinahanglan usab atong ipadayon diha sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi ang paghatag ni ini ngadto sa uban. Mga igsoon, si San Nicolas de Tolentino, ang atong patron, nagpakita og nahimong bantugan tungod sa iyang maanindot nga mga kinaiya ngadto sa iyang katawhan. Matod pag-iila siya nga siya ang kalipay sa mga taong masulubon. Siya ang kadasig sa mga tao nga anaas sa pag-antos. Siya ang kalinaw sa mga tao nga anaa sa kagubot. Ang pangutana, mga igsoon, giunsa man niya paghimo kini o sa atong bahin, kini ba nga klase nga kinaiya o hiyas sa atong mahal nga patron? Ato ba kining mahimo diha sa atong kinabuhi? Ang tubag, mga igsoon, ato kining mahimo. Tungod kay ang atong mahal nga patron padayon usab sa paghatag og inspirasyon sa matag usa kanato aron kita mahimong angayan ngadto sa Dios ug labaw sa tanan sama kaniya mahimong matinud-anong sumusunod ngadto sa atong Ginoo. Mga igsoon, gusto nako nga hatagan og pagtagad ang tulo ka butang diha sa iyang kinabuhi. Una,
Nahimo niya kining tanan tungod kay anaa ang iyang pagsalig sa Dios. Saint Nicholas de Tolentino was known to be a prayerful man. Maampuon nga tao. O diha sa iyang pagkamaampuon, iyang gisalig ang tanan ngadto sa Dios. Bisan unsay iyang buhaton, bisan unsay iyang himuon, anaa kanunay ang iyang pagdangop, pagpangayo sa panabang sa Ginoo. O nilibad ako nga inspirasyon alang ka natong tanan. Nga dili lang kita magsalig sa atong gahom, sa atong otoridad, o unsa mang ania kanato. Apan bisan pa sa atong mga naangkong mga talento o gasa, kita kanunay nga mobalik ngadto kaniya, magpasalamat, magampo, mangayo sa iyang giya, mangayo sa iyang panabang. Ikaduha mga igsuon, gipakita sa atong mahal nga patron ang pagkamatinabangon sa iyang isig katao, ilabi na sa mga kabus. Mga igsuon, daghan kayong insidente nga iya kining gihimo bisan sa iya usab nga pagkakabus. Tungod kay iyang giangkon nga dili na mahimo ang tanan, dili niya mahatag kung unsa man ang ikinahanglan ining katawan nga muduol kaniya ang mga kabus nga nangita o nangayo sa iyang panabang. Apan ang iyang kasing-kasing, ang iyang gugma, mao ang giingon natong adunahan. Tungod kay bisan unsay anaa kaniya, andam siya nga mopaambit ngadto sa mga kabus. O nindot kayo nga kinaiya ni Senyor San Nicolas, nga andam siya kanunay sa pagtabang, sa walay pagpili, o ilabi na sa mga tao nga muduol o ang mga kabus nga muduol kaniya. Ikatulo mga igsuon, si San Nicolas na himong inila nga patron sa mga kalag nga anaa pa sa purgatorio. Naa say special nga mga panalangin ilabi na alang sa atong mga kaigsuunan o sa mga kalag nga anaa pa sa purgatorio. O kini very unique sa iyang kaugalingon. Tungod kay sa matag adlaw naghatag siya og panahon alang ni ining maong intensyon. Diha sa iyang mga santos nga misa nga pagasalulugon, iya kanunay nga gihalad ang tanang mga kalag diha sa purgatorio aron sila makasakanan o sila makaadto na sa gingharian sa Dios. Mga igsuon, dili lang si San Nicolas de Tolentino ang gigasahan ni ining maong grasya. Kitang tanan usab, dili lang sa atong pagtabang sa usag-usa, apan sa atong maampuon nga pagpadayag sa atong kaugalingon ngadto sa Dios aron kita makatabang sa mga kalag diha sa purgatorio. Mga igsuon, kining tanan nahimo sa atong mahal nga patron tungod kay siya anaay pagsalig sa Dios. Nasayod siya nga dili niya kini mahimo sa iyang kaugalingon lamang, apan ang tanan iyang gisalig ngadto sa Dios. Mga igsuon, sa atong mga pagbasa karon, sa unang pagbasa gipahinumduman kita nga ang Dios mahigugmaon og maluluyon. Dili siya mubiya sa atong kahimtang bisan sa atong kalisdanan. Sa ikaduhang pagbasa, si San Pablo nagpahinumdum kang Timoteo nga matud pa mas maanindot nga kita sa kanunay matinud-anon ngadto sa Dios, being always honest ngadto sa atong Ginoo, nga dili nato mahimo kining tanan kung dili tungod sa iyang panabang. Honest siya nga kining nahitabo sa iyang kaugalingon, kabag-uhan o pagkaanindot sa iyang kinabuhi, nahitabo kini tungod kay ang Ginoo nag-uban kaniya. Sa atong ebanghelyo karon, nindot kayo ang usa ka pangutana. Ang usa ka buta ba makaagak sa laing buta? Ato nabasa nga ang tubag dili lisod.
kay silang duha mga hulog sa kanan. O kini usa ka hagit alang kanato mga igsuon, kining duha ka sambingay nga gisulti ni Kristo. Tungod kay si Kristo nagpasabot kanato nga gusto niya nga kitang tanan makabaton og maayong pagtan-aw nga dili kita mahimong butas sa usag-usa kanato. He wishes to emphasize that we can see our brothers and sisters. Mga igsoon ang pangutana, andam ba kita nga makita ang uban aron sila atong tabangan? Una sa tanan, sa ikaduhang sambingay nga giingon, lisod nato kuhaon ang puling sa mata sa usa ka tawo kung ang atong kaugalingong mata adunay dakong troso nga nagbabag sa atong mata. So ang una kinahanglan nga atong hinluan una ang atong mata aron ato usab matabangan o makuha ang puling nga anaa sa mata sa atong isig ka tawo. Siguro kabahin kini sa atong mga weaknesses, no? Di man gyud ta perpekto. Dili man gyud ta matud pa maayos sa tanan. Apan gipasabot kanato nga we have to love one another. Dili kita basta-basta na lang nga mo-judge o muhukom sa usag-usa kanato. Let us remove that careless and malicious and rash judgment to one another. Sama ni San Nicolas de Tolentino, iyang gipaninguha kanunay nga siya nagapuyo diha sa kabubuton sa Dios, diha sa gugma sa Dios, ug dili lamang tungod sa iyang kaugalingong kapasidad. Mga igsoon atong iampo ang matag usa kanato nga unta kita makapadayon sa atong kinabuhi subay sa kabubuton sa Dios o pinasubay usab diha sa ehemplo o pagkamodelo sa atong mahal nga patron, Senior San Nicolas de Tolentino.